everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Ug mapuha gid unya sa ngadto-ngadto ang gisandikan ining grupo sa mga underworld. Mao ka na, Misael. Apan Sir Mark, huwag yapon malambigit ang babae nga insik human sa malampusong kilusan nga operasyon, sir. Laing insik hinuon mo inalambigit ug wa dinhi sa Pilipinas. Suma pa sa palita, ginganlan kini og Busli. Usa ka dakong underworld karakter ka ng insik nga ginganlan og Busli. Mao ba, sir? Kunuha ko masayo. Dekada 90 pa sa diya may kulit og pangahan sa intelligence kanang maong insik nga sa ato pa. Wa pa kanang maong insik nga babae. Dinhi na nag-una ka ng ginganlan og Busli nga mao'y nag-reorganized sa triad dinhi sa Pilipinas. Unsa di, sir? Kung bangis ka ng maong insik nga dragon, mas bangis katong ginganlan og Busli. Hulot kayo sila puhagang mga dalagon sa giso nga safe house ng Biltili. Why nahabilin bisan usa. Nga sa pa, wa sila'y maimbestigar, Madam Ching. Darling palangga. Mao bitaw kan ako mando sa ilatanan. Sokol! Palahulot patay ba? Osto ka. Wa gyo'y makasulti. Daling palangga. Kana kita, ngita kayo paagi makabangon ang dalagon. Oh, madam. Pukusa na yun nako kanang bahina. Isaad ko ka na ganimo, darling palangga. Kana maayo ba? Kaya ko, ang Madam Cheng, dili ako tugot pildi ang talayan. Oo. Buong nangita yun kita og mga paagi. Ako ka na kontak sa Big Boss na Amenlan, China. Alon siya hibaw ba? Ha? Kinsa man? Kana ko Big Baladel. Kana Busli. Ang ginganlan og Busli? Oh, kaya Busli na atagahan koneksyon ba? Sa Kongreso o Senado ba? Tingali, mas mulig-on pa ang organisasyon sa Markang Dragon. Kung muabag siya ni mo dinhi, Madam Ching. Misael, nagpabiling nga lig-on paghihapon ang organisasyon sa sindikato. Nagisandigan karon sa kagaw nga Major Gaspar. Waabot ra gihapon ang higayon nga muluka pa sila sa kabildihan, sir. Tingali, kung mapuhag pagyud ang lain pagyud nilang safe house, ana na niya tingali ang higayuna nga maparalyze sila. May kinutuban ang tanang kadautan, sir. Ug musangko gyud unya sila diha. Matapos gyud na sila. Husto ka, Misael. Akong mga panghinaot kaninyong duha nga unta mo lampos gyud kamo sa pagkuha niya ng kagaw nga Major Gaspar. Salamat, Sir Mark. Gisali ko sa eskwadro ang pagtapos unya siyang kinabuhi, General. Nagpatong-patong na ang iyang mga kaso nga iyang gidaganan. Abi ko bag-isog, talawan man di ay. Dili buhat sa usa ka maisog ang gipakita karon ni Major Gaspar, sir. Kay ang matuod nga maisog sama sa akila. Lig-on nga moatubang bisan sa panahon sa kalisdanan ug muharong kini nga way gikadlokan. Nang, kumusta naman yung tiil, ha? Ay, medyo maarang-arang naman, Sarge. Medyo naapektaran gyud ang akong paglakaw. Bitaw. Pero, sagdila na nang. Ang importante nga, buhi ka. Wa gyud ko masayop sa akong pagsanom sa gusto nila nga ani mo puyo aning dapita, Sarge.
Oh, sakto ka nang. Maog yun. Kay luwas ka din sa posibleng panimaos niya itong kagaw nga major problem. Ay, pastilan, oy. Nabiyaan gyud na ako ang akong panglabada. Ay, ayaw kay hinunggo na ng dibi. Mausat lagi. Hindi biya mapugna ng mga pangitabo ng o di sa tanang higayon nga na ako. O naba si Bay Misael nga makabantay nimo dito sa inyo. Di ba nang? Tungod sa imuhang iwan info, napuhag yun ang mga kagaw nga dito sa mga safe house. Nahurot og pangamatay kay nanukol man. Isukol man pinusilay. Sinugdanan pa lang to sa kong gisaa di mo bay. Salamat kay imo kayong kipamatuod sa buhat, Bay Sarge. Sincero ko sa kong pagbason, Bay Misael. Ug salamat kayo sa second chance nga imong gihatag nako. Salamat sab sa gipakita nimong mga kaayuhan. Usa na ni ana ang imong pagluwasa kung inanggikan sa posibleng kabangis unta sa kagaw nga major. Daghang salamat, Bay Sarge. Recycled effort ang nahitabubahin kang Bay Sarge. Kay kiluiban ko niya para sa kwarta o gitugyan ko nga to sa kaaway. Apan tungod sa among panakigala, nagbasol siya o giluiban sab niya ang kagaw nga Major Gaspar. Dili ka peligro siyang klasiya sa higala, Misael. Unsay buti mo ipasabot, Glena? Balimbing siyang pagkatao. Basin og mo traitor ka na pag-usap. Kining ako pangagpas lang. Tinuod nga balimbing nga klase sa tao ka na si Bay Sarge. Apan makausara siya na sayop nako. O gana mo katong gibaligya ko niya sa kaaway. Uban sa laing higala nga gihukmanan ako sa kamatayan. Panid-an ta lang gid siya. Kitang tanan ulipon sa tentasyon. Buhi kanunay si Judas sa matagtag sa tagsa sa atong kinabuhi. Hinuon sa. Bisan ikaw, dili na to masiguro kung hangtod sa hangtod bagyod ka nga matinud-anon sa eskwadro. Unsay buot nimo ipasabot? Ngaluiban ti ka, mao ba? Sa ako ng kingon, buhi kanunay si Judas sa matagtag sa tagsa natong kinabuhi. Misael, Ang marunong nga tao, igmat, bisan sa iyang kagalingon nga anino, Glena. tuwa na sad. Lakaw na sad ay. Usahay na siya mga sinultihan na dili masabtan. Mao ka ng resulta sa mong mga pakisusi, Boss Major. Naagiray traidor sa akong kinabuhi. Huwag kinahanglan mapapa sila sa dagway nining kalibutan. Duha ka subordinates nimo ang ni Judas nimo. Usa ka staff sergeant ug usa ka master sergeant. Maghilak ang ilang pamilya tungod sa ilang gibuhat nako. Oo, ipanumpa ko ka na. Hindi lang ko, Boss Major. Kung imong kinahanglanon na ako sa bisyo. Salamat alias Boy Bangag. Karoon na akong nasuta nga matinud-anon kagyuday na ako. Sa buhat ko ipakita, Busing. Sorry kayo. Nga dihay mga higayon nga nabuy-buy ko sa imong dakong utang kabubuton nga rin ako. Dili ko day unta ka to angay nga isulti mo. Sorry. Sorry. Sorry higit kayo. Kalimti to, Boss Major Gaspar. Bahin sa duwan ako ka mga subordinates nga mga hudas. Ako ra ang bahalang musilot nila. Kay tagsa-tagsaon ko gyud unya sila. Kasaligan ang alias Boy Pangag. Kanamaw ako nakita sa iya pa. Oh, Madam Cheng. Kalon, unsa ka na imo palano? May mga pamilya na sad kong pahilakon. Mao pa? Akong pangayon ang imong pagtugot na ning bahina. Sige. Ako ko nahatag sa imo ha, clearance. Alon ka puhatan na sa manaas sa imong huna-huna. Mupatay
mapatay ug mupatay gyud ako sa mga tao nga hudas sa akong kinabuhi. Mas mayo pa ikaw ka na mo patay kaysa ikaw ka na maulang mapatay ba? Oh? Gusto ka, Madam Ching? Ege. Buhata kay ako andam supulta sa ako adaling palangga ba? Salamat. Daling palangga na ko, Madam Ching. Daling palangga. Ako ka na mingaw na ato imo ha. Pakitoy. Kitoy. Kitoy. Ako kuan ba? Sa kana ako pangak ilong ba? Mao ba, darling palangga? Ikaw ka nalipay sa ako. Kaya ako ka na wag tangsat imo sapot ba? Oo. Mahimo gyud kayo, Madam Ching. Ay, kana Kitoy. kanama ka na ako gusto sa ako at daling palangga pa. Uy, piskot. Baya. Dali. Manghag sa ilong. Panimaho, nasad ko ining hapla sa insik. Tuan nasad, kilapal na sad ni Busing Major ang babaeng insik ka dragon. Swerte na kay siya ng insika. Buhong siya sa tanan. Kay labihang kakwartahan. Darling palangga. Usay gusto ni mong style. Nga atong himuuna. Sige. Gusto ko ka na malupad-lupad ba? Lupad-lupad. O ka na murag badlon. Ang walang karaang aeroplano. Ang tura-tura sapon. Lupad-lupad. Usaman. Taysa. Gusto ko kupayot, anak. Kupayot. Ibutangan Kupayot. kong tina. Ano ko alto ba? O gani purpose. Kupayot ko niya ba? Kupayot ka. Unya ikaw, kanang pakitoy-kitoy sa ako ang bangag. Nakitoy. Kanang bangag sa ilong ba? Mga sa ilo. Sige na, ako ka na excited na. Matagag ka, uy. Matagag ka. Ay, kanaligon man buhat sa ako ang design nail ba? Lingkod na. Okay, go na. Tana. Dali. Ikaw saktan na ba? Ali. Ikaw ka na. Ali, mapitana. Oo, darling palangga. Kabita Unique ni. Tagsaon kini. Unsa naman sa tao ning kalakiha, uy. Abinchor ba? Abinchor. Sige na, daling palangga. Lalga na! Go! Kilo! Ako ka naman lupad ba? Lupad ba? Ala, tangtang man! Tangtang! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.